Si Kristo ang kahaya. Salamat sa Diyos. Paglipay ka mo, mga gatong malagit nun. Pag-awit ka mo, mga anghel sa langit. Pagsadya ka ng mga binuhang kaliyong sa trono sa Diyos, ipalanog ang mga trumpeta sa kalawasan. Si Jesucristo itong hari na panahon pa. Pagsadya uyuta sa itong kahayag, ginanagan, ipakita ang iyong kasanag sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, kuno ikaw sa himaya, sa kahangturan na hanaw na gayon ang kagigit. Pag-ipay unahan sa nasimbahan, pagsadya ng mahimayamon, naganag kanimo ang manlubos na nabanhaw, usaawit sa ibog katawhan, sa Diyos na nakapundok dinhi, kining dapita palaguka. Mga minahal na higala, nanining pala ang gabi, nagbarog ang buukan kaninyo. Huyog ka mo, kanako sa pagpangayo sa kaloy sa Diyos. Araw ako manininiya tapos sa surubuon, at aganong taniya sa grasya sa awit ni ini mga pagdaig sa Pasko. Ang ginumana kaninyo, Manang sab kanimo, inyong mga kasing-kasing, ang nanghibayang ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong ating Diyos. Ayog matarong, Ay gayon matarong pagdahil sa magita nga Diyos sa tumahan, nga mga kaong sa tanan sa iyang mundo anak na si Jesucristo, atong Ginoo, sa tibok pagpati sa kasing-kasing sa labutan, pinay sa tibok sa mga awit. Kay si Kristo nga sa tunay amahan sa utang ni Adan ni Bayan, sa buhing huling sa unang sala, pinagi sa minunod-dugo umihugas. Kini mo ang piyesta sa Pasko, karo sa ihaw si Kristo, ang matuod ng kordero. Pinagi siya dugo ang magamhaan sa tanang mga magtutuo na inyong balakan. Mao kinagawi karo sa giluwas tuwang ang mga kinikanan, ang mga anak ni Israel. Ito ako sila gikan sa pagkaulipon o lakas sa dagat, gidala mo sila nga wala mabasa. Mao kinagawi karo sa mga Kristiyano sa ibang kalibutan, pinutasan sa sala, o tinubos sa tanang kahugawan. Nayuling ngadto sa grasya, itubo na inuusa ngadto sa kasangkas. Mao kinagabi ito sa gilugti ni Jesucristo mga kalikana sa kamatayon na manaw siya kamanaugon. O katigalahan panumbalik sa imong kaluoy alang kanamo o dili masugod nga pagpangga sa imong ugma aron matubos mo ang ulipon itugyan mo ang imong bugtong anak. O palaran nga kalakasan o gikinahanglan nga salangyadan nga naangkon alang kanamo sa imong kadako nga manlubos. Ang mibalik ikan sa mga minatay, bimanuwag sa iyang malinaw, kahayag na din sa tanang mga tao. Siya ang anak na mo'y hari, hangtod sa kahangturan. Amen. O gaman ang amahan, ikaw naghatag ka namo grasya, pinagining mga timailhang sakramental. Nga nagatugan ka namo sa mga katingalahan sa imong dili makitang gahom. Diha sa bunyag gigamit namo ang imong kasal nga tubig nga imong gihimong mabungahong timaan sa grasya nga imong ihatag dinhi inining sakramentuha. Sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan ang imong espiritu nagalihok ibabaw sa katubigan. Aron sukad niadto mahimo kini nga tinubdan sa tanang kasantos. Ang mga tubig sa dakong lunob imong gihimong larawan sa mga tubig sa bunyag nga magpawagtang sa sala ug magpasugod sa kaayo. Latas sa mga tubig sa dagat nga pula.
Gidala nimo ang Israel gikan sa pagkaulipon aron mahimong larawan sa balaang lungsod sa Dios nga nga naluwas sa gapos sa sala pinaagi sa bunyag. Dito sa mga tubig sa Jordan ang imong anak gibunyagan ni Juan o sa espiritu gidihugan. Nagbuot ang imong anak nga dugo o tubig ubuhagay gikan sa iyang kilid samtang nagbitay siya sa cross. Human siyang pagabanhaw ang mga tinunan iyang gitugon. Lakaw kamo og tuloy ang tanang mga nasod. Bunyagi sila sa ngalan sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa mahang tanawa karon nga mahigugmaon ang imong simbahan ug abliha alang kaniya ang tuburan sa bunyag. Pinagi sa gawom sa Espiritu ang grasya sa imong anak ihatag sa tubig nining tuburan. Ang tao sa imong larawan imong gibuhat sa sala siya hugasi. Dinhi sa bagong pagkatao pinagi sa tubig ug sa Espiritu. Nangamuyo kami kanimo amahan o sa imong anak, ipadala ang imong Espiritu Santo dinhi sa tubig niining tuburan. Ang tanan nga gilubong uban ni Kristo dinha sa kamatayon pinagi sa bunyag. Babanhaw usab unta uban kaniya ngadto sa kabag-o sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manayog maigsoon, mag-apo kita sa itong Ginoong Diyos, nga iyang panalanginan kining tubig, nga iyang hinimo, nga atong gamiton aron paghandom sa atong kaugalingong bunyag. Baguhon unta niya nga atong pagkatao, gampingan unta kita niya, nga maunungon sa Espiritu nga atong nadawat. O Ginoong among Diyos, karong gabiuna ang imong katawhan nagtukaw nga nagampo. Ubanay kami samtang nagahandom kami sa mga misteryo sa imong pagpamuhat ug sa labaw sa kadakong misteryo sa pagpangluwas. Bindisini kining tubig nga magpalambo sa binhi dinhi sa kaumahan. Ug nagahatag kanamo katagbaw ug kalimpyo. Imo kining himong sulgoon sa imong kaayo, pinagi sa tubig giluwas mo ang imong katawhan ug gitagbaw mo ang ilang kauhaw dito sa kamingawan. Gisangyaw sa mga propeta nga ginamit ang tubig. Maghimo ikaw ang bagong kasabutan uban sa tao. Pinagi sa tubig nga gibalaan ni Kristo dito sa Jordan, gibago nimo ang among makasasalang kinaiya diya sa aghugas nga maghatag og bagong pagkatao. Ito ka kining tubig nga maginumdom namo sa among bunyag o paambita kami sa mga kalipay sa among mga igsuon nga gibunyagan ngadto sa mga misteryo sa Pasko. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manghinigugma ko diha ni Kristo pinagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw kita usab gilubong uban ni Kristo pinagi sa bunyag aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bagong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, bago nato ang mga saad sa atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Karon sa gisilikway nato sa tanas o misaad, kita pag-alagad nga magkarunayon sa Dios dinha sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Busa, tubag kamo ha? Nagsalikway ba kamo kang Satanas? Nagsalikway. O sa tanan niyang mga buha? Nagsalikway. O sa tanan niyang mga haylo? Nagsalikway. Nagatubag kamo sa Dios ang amahan ng mga gawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatubag kamo kay Jesu-Kristo ang ating bugtanak nga atong Ginoo, kag anak ni Maria nga Birhen, gilansang sa krus na matay gilubong, nabanhaw gikan sa mga binatay ug karon nagalingkod sa tuo sa amahan. Nagatubag kamo sa Espiritu Santo, Santo Simbahang Katoliko, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala,
sa pagabanaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Nagatuo. Ang Dios ang Ama ng Amahan at sa atong Ginoong Kristo mihatag kanatong bagong pagkatao pinagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Umipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan untan kita niya aron magpakarunayon kita sa atong Ginoong Kristo hangtod sa kahangturan. Amen. Bilang sa pagtindog, mag-awit. Sa imong mga sakramento, ikaw ang among kalangwanan, ikaw ang among kaluwasan, tuloy kami sa pag-awit, tuloy kami sa pagdahil. Ikaw man gayud o Ginoo, ating man sa kayo. Salamat o among Ginoo sa imong mga sakramento. Ikaw man ang among paglaon, ikaw man ang among kalikot. Kasiga kami o Ginoo, tuwiha ang among pagtuon. Dawa ka ang among salubong, sa pag-igugma. Ikaw man gayud o Ginoo, ating man sa kaayo. Salamat o among Ginoo sa imong mga sakramento. Mapagampo sa katauhan uban sa pagmaya o kalipay atong imantala nga si Kristo nabanhaw ang dakong kahayag nagbanwag na kanato. Upinagi kaniya atong ihalad ang atong mga pag-ampo ngadto sa Amahan. Sa matapag-apo atong tubag kahayag nga nagdan-ag kaluy